ngalan, mabot ka namo imong gingharian. Magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, at pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagkapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili kami tugyan sa pagsulay. Hinunungan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa kinugdan karon sa gihapon nga katuigan may katapusan. Amen. May tuso. Pasayloan kami sa among mga sala. Luwa kami sa kalayo sa impierno. Unang atang nagalagang po sa langit, nagalagat po na ginagalang pag-ayos sa inyong kaluoy. Ang ikaupat na misteryo sa himaya mo, pagbayo sa langit sa mahal na Birhen. Ang anamo na kasakalangit, pagdaigo ni mong ngalan. Umabot ka na mo ay maging harian, matungan ang pagbuti sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalangunan mo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong dawang. Pasaylo kami sa mga sala. Ngayon nga nagpasayo kami sa nakasala ka na mo. Kung dili mo kami tugyan sa mga palulay, ano alasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Bulahan ka sa bayan ng tanan, ng bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Bulahan ka sa bayan ng tanan, ng bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Bulahan ka sa bayan ng tanan, ng bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo.
kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa klayo sa impyerno. Ug daghang tanan to sa langit. Pinabinagid ka to na kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria na reyna sa tanang mga binuhat. Amahan namo ana ka sa langit, pagday ko ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya
karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo kaming makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo kaming makasasala, karon sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. May mga sa pinugdan karon sa gyapon nga katuikan kay katapusan. Amen. O Jesus ko, luwa kami sa among mga sala, luwa kami sa kalayo sa inferno. Una tanang kalangan sa langit, binabina kayo, katunang pinaglang sa imong kalooy. Magimaya ka ray na inahan sa kaluoy, ginabuhi ginatamis, ikaw ang ginauman namo. Magimaya ka nagapanawag kami kanimo, manhin na namin iba, nagapupubaw kami nagagulo ni Malong Kaluhaan. Nanaho ganampo, iligay mo kanamo ka ng ipon na lumululoyon. Ugog-ugog sa hinilin, ipakita mo kanamo ka ng iyong mga mata. Ay maasong ay maluluyon ay matamit na Birhen Maria. Yangkong kami kantay na sa Diyos. Anuhay mo kami po sa mga ni Kristo. Mag-ampo kita, O Diyos, tagang pagkanan, minamin sa iyang kinabuhi, kamatayo ng panagan mo, maampo na mo, tuluwatan, itukot na mamuyo kami, napapanilandong sa mga misteryo sa Santo Rosario, sa unay nga Birhen Maria, mapuyan na mo, umaampo ng mga maong kinataat, pinaagin ni Kristo, maamong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. May buntag sa tanan atong i-appeal ang mga masunod nga intensyon sa atong mga pag-ampo. For the fast recovery of Chenacel Venora, offered by Gerald. Thanksgiving Mass for all the graces received and for the good health and protection, especially for our Father, by Francis and then Jacob Mabida. Thanksgiving Mass for all the blessings received and good health, especially for the protection of my father from Bahinting family. Misa pasalamat sa mga gasang nadawat sa tibuok tuig 2020 o sa maayong panglawas o sa mga gasa sa matag adlaw o sa proteksyon sa tibuok banay. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni Miles Baruela, offered by Baruela family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa tibuok tuig o sa maayong panlawas o sa mga gasa sa matag adlaw, offered by Divine Alimento and family. Thanksgiving Mass for all the blessings received and good health, offered by Chris Lawrence Day and family. Pamisa pasalamat sa tanan nga grasyang nadawat sa tibuok tuig o sa kaayuhan sa kalawasan nga nagpamisa Alipio family. Thanksgiving Mass for all the blessings received and good health, offered by Gerald and Genesil. Pamisa pasalamat para sa mga grasya nga nadawat sa tibuok tuig o sa maayong pandawas, offered by Genesis. And also a Thanksgiving Mass for the birthday of Pia May Dicamo. Misa pasalamat ngadto nila kay ni Mama Mary, Jesus ug sa tanang mga santos para sa maayong panglawas, kanunayong proteksyon sa tanang mga grasya ug sa prosperous
here pa, ang nagpasalamat Lita and Ekoy Abanyesa family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o ang maayong panglawas o kalinaw sa pagpuyo o permanenteng trabaho sa akong bana. Ang naghalat Cuesta family. Thanksgiving Mass for all the graces, for all blessings and good health, and for the souls of Virginia, Manuel, Julieta, Joel, Jomel, Lucia, Eusebio, Lourdes, Ferry, Elvira, Alberto, Rodiha, Lino, Rosary May, and for all the souls in purgatory, offered by Pahatis family. Misa pasalamat sa mahal na Birhen sa Theotokos, Birhen sa Fatima, Birhen sa Inahan sa Kanunay Panabang, Birhen sa Guadalupe, Birhen sa Regla, Birhen de Milagrosa, Birhen Immaculate Heart of Mary, Señor Santo Niño, San Roque, San Vicente Ferrer, o sa Sacred Heart of Jesus, Holy Spirit, mga santos o mga santas na tanan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa kalinaw o husay sa pagpuyo o sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa sa kalag ni Anita Polvera Santos, Gasta Senior, Florencia, Vicenta, Noemi o sa tamakalag sa purgatorio ang nagpamisa Jesus and Seraponia Mulera and family. And also a Thanksgiving Mass for all the graces received, peace of mind and good health. Ang nagpamisa Sheldon family.
Kristo, kagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mana kaninyo. Malipayon pagbutuig natin tanan. Atong Happy New Year. Tingala din sa Misa. Isipasalamat sa mga grasya na pinadawat. Inimiaging tuig 2020. Ug atong dawaton ang nagasa sa 2021 na puno sa paglaom, sa pag-asa, ang Ginoo na andam ng maayo ang kanila. Kung mga igsoon ang kita mong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa, magilusod kita karon sa itong mga sala, mga ikatpasaylo sa itong pinagkaong pamahalan. Sa Dios na makagagahong sa tanan o pasayon sa mga sala o dadon kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
paggampo kita. O Diyos, kanunay magmalagpusan ng talang kanamo, ang mga pangalian ni Maria Birhen o Ginahan, kay imong kaming giyatagang sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Kristo iyang anak, nga buhi ug kariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa masahon sa Numeros. Ang Ginoo mingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niining pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Saya
gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak. Biyan ni siya ingon nga anak sa katawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adto na ilalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko, busa, dili na kamo ulipon, kundi anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kanimo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Busa midali sila pag-adtos, ug gikaplaghan nila si Maria ug si Jose, ug nakita nila ang bata nga nagkigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanan nakadugog niini na hibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nainumdum si Maria, nining tanan, ug namalandong siya pag-ayo, may tungod nining mga butana. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero, na nag-awit ug mga pagdaig sa Dios, tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumalag gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw na mauna ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria, sa wala pa ipanangkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy New Year! How happy is the New Year? No? Kamusta ang mga naon na
makita, Father, kung ma-smile ba, kung makita ko nun sa balibayan kay na may face mask. Pero sa akong sinati kagabi ang mga pabuto, grabe man. No? Ang mga fireworks, daghan kayo. So, mararasag normal na New Year. Organic for the first time tingali na there is a mission house perting niluta sa among sound system. No? Butang ang mga silingan sa kay hibatik kagabi. No? Perting nibibuha diri sa mga, no? Kay ipatukar ba ni Kuya kabili. No? Malipayon kita. No? Kung gatong isugat ang bagong tuig sa kasadya. Pero kung atong balikan kaya ang tuig 2020, tagan kay tagiagian ng mga pagsuway. Mao gani nga usad sa atong nagib sa atong kasing-kasing karon ang pasalamat. Pasalamat nga bisan sa daghang mga giagian natong kalisdanan, nakalabang kita. Nahuman ang tuig niya, gani malipayon kita. Mao nga kini atong misa karon pasalamat sa Ginoo. Bulahan ka ita, no? Diri sa Cebu, ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, hapit dili na kayo diferensya sa normal, di ba? Ang lahit ra, kay mag-face mask yung kang gawas. Pero daghan ng mga ligo, daghan ng mag-outing. Kumpara sa ubang lugar, sa Europe, lockdown. Di ganing sila ka celebrate sa ubang pamilya. Kita bulahan kay ang Ginoo nagpanalangin ka natin. So magpasalamat kita. Karon ikaduha nga punto nga nindot kayo naunta kining bagong tuig atong sugdan pinaagi sa giya sa atong simbahan. Kay karong adlaw ato sa mga gisaulog ang dako kay piyesta sa mahal nga Birhen. O gani nga blue, no? Mahal nga Birhen ang among istola. Kay nganuman kay karon ang piyesta sa mahal nga Birhen nga inahan sa Ginoo. Mary, Mother of God. Ato lang po tagalog background. Nga namang kinahanglan man na iproklama grabe kay na pamaagi nga si Maria inahan sa Dios. Kay niadtong tuig 413 di man mo ato. Hinamdo mo asa mo ato 413. Wala pa dyan pa kay sus kadugay na to, no? Dihay ako kayo nga itawag o discussion sa mga theologians. Kaya ilan nang na-reach, nakakonclude sila na ang Ginoo, si Jesus, di ba, ang misteryo sa Pasko, ang Ginoo nahimong tao. So si Jesus di ay doon ay duha ka nature. Tao siya o Ginoo sab siya. Kita, tao rata. Okay? Pero si Jesus doon ay duha ka nature. Ginoo o Dios diha sa usa ka tao nga si Jesus. Karon ang pangutana, karon si Maria inahan ni Jesus na tao kay siya man mooy nagsabak, siya mo'y nagpakatao kang Jesus. Dahil radawaton na si Maria inahan ni Jesus isip tao. Ang pangutana sa mga theologians, unsa man si Maria inahan basad ni Jesus nga Ginoo ug mao nga niproklamar ang Santo Papa na si Pope Celestine at tuig 431 o 431 I think nga ingon siya na si Maria bisan siya tao, bisan siya creature, but she plays an important role by being the Mother of God. Ug mao gani nga yung pangansi na to maghimaya ka Maria, unsa kanina initubag na to? Mag Santa Maria, unsa to? Katong gibalik-balik na to ng rosaryo ta, Santa Maria inahan sa sa Dios. Kay atong giproklamar na si Maria inahan sa Ginoo. Bisan siya tao pero sa milagrosong paagi sa Ginoo, siya swab inahan ni Jesus na Ginoo. Ug karon kay inahan man siya sa Ginoo, grabe kay ang impluwensya niya ngadto sa akong Ginoo Santissima Trinidad. Mao na nakita usab ato kong hinumduman na si Maria ang inahan sa Dios, si Jesus nga dito sa krus, so wala pa siya namatay, diingon siya,
Babay, aniya ang imong anak. Anak, aniya ang imong inahan. Unsay pasabot nga si Maria dili lang inahan sa Dios kundi inahan sa kanatong tanan nga kag-usa kanato. So pagkabulanghan din nato, natay mga inahan biologically, pero natay spiritual mother in Mary who is also the mother of God, the mother of Jesus. Unya sa may buhato ni Maria isip inahan, pareho sa mga inahan dinhi sa kalibutan. 5 ka buok, ako na nag-explain ninyo one time, ako lang i-review. Mary as a mother loves us so much, like a mother loves her child or her children. Sobrang magigugma ang inahan sa iyang mga anak. Ang mga inahan, wag dinulalis na kuwan, no? Si Mary said, Mary provides for all our needs. Pareho sa usa ka inahan, ang inahan mo imangita paagi din sa panimalay nga naay mga panginahanglan, no? Of course, si tatay mo yung trabaho, pero si nanay mo oy mangumpra, si nanay mo yung muluto, mo provide sa panginahanglan. Si Maria usab, Mary, no, leads and guides us where? To heaven, leads and guides us to Jesus, her Son. Inana si Maria, dili ta niya dadun sa laing direksyon sa ating kinabuhi. Dadun ta niya kung asa kita magmalipayon. Si Maria usab, siya ang mo protektar kanato isip inahan. Walay best protector sa pamilya kundi ang atong mga inahan. Na si tatay, of course, pero si nanay, pareho na sa himungaan. Kakita mo himungaan, di ba? Kung naan na ganito doon ang iro, basta naa sa mga piso, kung sa ibuhaton sa inahan, sa iro, muaw-aw ang manok, dili. No? Doon, isog kayo ang nanay, ang hen, kaya niyang paghuman ang mga piso, iyang ibutang sa ilaw sa iyang pako, sa iyang proteksyonan. Mauganit kita, no? Kita din na sa kalahuan, strong kayo ang devotion sa mahal na Birhen, pagayuno nato. Ang awa maayo kayo siya mubantay, mapanalipod kanato sa mga dautan na katalagman. Kung si Maria lastly will intercede for us. Kung sa'y mga panginahanglan nato, si Maria mo the best intercessor nato sa Diyos. Ngunit ako kayong role ni Mama Mary. Dili lang isip inahan siya sa Diyos, kundi inahan usab natong tanang mga Kristiyanos. Ug ang last na punto, noong nakibagong tuig karon, natay attitude na atong papuyon sa atong kasing-kasing aron madawat nato ang bagong tuig nga puno sa grasya. Nga panalingan ta sa Ginoo ug ato pang nadunggan diha sa salmo. Panalinginan unta kita sa Dios. Unsa man we have to welcome to year 2021 in the spirit of hope. Pila ka letter sa hope? Unsa gibinisaya sa hope? Paglaom, di ba? Pag-asa. Pero taga natong meaning ang HOPE. Namunta ang atong kasing-kasing with H, hold on to God as the one in control of our life. Unsa may mga mahitabo nining bagong tuig, musalig kita mingon, Ginoo, ikaw mo'y nagkontrol. Ikaw mo'y dunay kanang gahom unsay mahitabo nining 2021. Nindot kayo po na kay inani nga pagtuo sa Dios, no? Na isa ka istorya. Ang usa ka bata, no, 9-year-old na babae, nisakay ng eroplano. Okay? Dito na sige naglupad ng eroplano, niabot na kusog kayo ang hangin, no? Turbulence. Kung nakasakay ng eroplano, magkiya-kiya, magkasaka, kanabog na perti, makahadlo kayo. So samtang grabe ang turbulence, tanang mga tao, mga pasahero, nagyagit na, nag-ampo na, nitawag na din sa mga santos, Ginoo, tabangi kami, kaya mamatay na kami. Pero samtang, no, daan dito ang mga, ang usa ka stewardess, nakakita siya bata na 9-year-old, galingkod, ug nagsigirat sudlay sa buhok sa iyang manika, sa dal. Ipangutana siya sa stewardess, Inday, wala pa ka mahadlok na mamamatay na ta? Kaya ba mo kung sa itubag sa bata? Ingon ang bata, nganong mahadlok man ko nga mamatay?
na ang pilot na ining eroplano ang ako ang amahan. Dili ko niya itugyan sa kadautan. Mausap sa itong kinabuhi, kung naa ang Ginoo isip, pilot isip, makagagahong, dili na kita mahadlok, bisan pag na mga pagsuway ng maabot sa itong kinabuhi. Letter H, hold on to God as the one who is in control of our life, of what will happen. Letter O is to be open to the Holy Spirit. Unta, kung nasa igiyahan sa Espiritu Santo, the promptings of the Spirit should lead us where we should go. Kaya karon, no? Ang Espiritu mong trabaho sa atong mga pag-ampo sa para batok sa COVID-19 minunta, Ginoo giyahi ang mga doktor, ang mga eksperto munta makahatag og kasulbaran. Kita gigiyahan ta pinagi sa mga ipapractice nila kanato, social distancing, putting the face mask ug unsa pa, washing of the hands with alcohol and water and soap and so on. So that's letter O. And letter P, karong tumigaw na 2021, we should keep that spirit of prayer. Mag-ampo, dili kita mag-ampo panagsara, kundi kanunay nga mag-ampo pinaagi sa pagtuo ni Maria. Diha sa dako kay pagtuo ni Maria nga ang Ginoo maghimog mga katingalahan sa itong kinabuhi. Ug ang last, letter E, we have to entrust our life to the wisdom of God. Ang wisdom, ang kaalam sa Ginoo, maoy the best nga knowledge, maoy the best nga kaalam din sa atong kinabuhi. Usahay din natin masabtan ang pamagi sa Ginoo, pero salig kita nga siya maoy nakasabot ug unsay mas maayo nga atong pag-aagian sa kinabuhi. Inapunta ni bagong tuig, mapuno kita sa paglaom. We should put hope in our day-to-day life as we start and journey 2021 as a gift from the Lord. Amen. Halihog ng mundo. Nagato kami sa Diyos na amahan na pagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo sa Jesucristo ang buktong anak sa Diyos. Ianak samahan sa walapay katuigan, Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Diyos gikan sa Diyos na matuod, ianak dili binuhat. Sa kiniya samahan, pinagi kaniya na nahimo ang tanan, tugod ka natong mga tao, alang sa itong kalawasan, di ka naog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya mamaylawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tugod ka nato ilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya ng matay ug gilubong. Sa ikatulo ka adlaw na panahon, siya karubatuman ng kasulatan. Bisa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa amahan, ug mabalik siyang mahimayaon nagpaghukom sa mga buhig sa mga minatay, ug iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo, ug ang magkahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug gisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa pabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Ang pagkainahan sa Diyos ni Maria, ni Santa Maria, mao'y labing kapunganan na gihatag kaniya. Diha sa iyang pagkaubos o pagkamakanunayon, siya magpahimugso sa iyang anak, ang walay katapusang anak sa Diyos, ug ang pulong nga nahimong tao. Sampito na po siya sa akong pagkanto sa amahan, diha sa pag-ampo nimong kita, Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan na
diha ni Maria nga sa kanunay magdala niya siya si Kristo nganhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kanang katawhan nga ubos sa pangama ni Maria nga niini umaabot nga tuig, makaila sila sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataktan niining COVID-19 nga makabato na o hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sakitilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga mapaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo nga magayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang Diyos maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamatiyang among mga pag-ampo ug sa imong katawhan nga nagakatigom aron pagpasidungog sa lating santos nga inahan sa imong anak, among manunubos, nga nagapuyo ug naghari hangtod sa kahunturan. Amen.
igsoon, magampo kita ron nga ako ng inyong sakripisyo, dawato na sa Diyos nga mahal, makagagahong sa tanan. Tawatan mo sa sinuwa sa tradisyon, ikaw siya mga alam sa pagdayo pagmaya siya mga alam usap sa mga kapustahan sa Pinoy Santos na Sipan. O Diyos nga maluluyon, ikaw nga hinungdan o kahimpitan sa tanang kayuhan. Itutubot na mahimpit unta sa ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kayo. Samtang nagasaulog kami sa mga malipayon sa pangiling sa Santa na Inahan sa Diyos. Kini ang gipangahyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagagahong sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami kanimo magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Birhen nga Maria kanunay ng ulay ug nga inahan sa Dios. Kay nanangkon siya sa imong bugtong nga anak, inaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, ni pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag na way pagkapalang. Nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg. Luyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha usa-usa ka awit sa pagdayeg sa pag-ingon. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu o pagsantos kining mga gasa, aron mahimo kinilalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon ni kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo. Pag-usap, nihatag din ngadto sa mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alam kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandog kanan.
Kini ang misteryo sa bato. Sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilimpang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawas na lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usap ang among mga igsoon nga nangamatay, malawomon mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi na silang tanan nga mong ipahinungdan ng Santos nga Misa. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayat sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Imo kami nga ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Jose, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Blessed Mary Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron kinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manlulubos. Ginoong Jesucristo, nagiyot ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, nga among mga sala, kundi yung pagsalig sa imong simbahan, o sibong sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahunturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta natong panagsunay para daay pa na kanina. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang anak sa Dios, ug anak ni Maria. Siya ang kordero sa Dios, ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ulan kitang itawagan makaambit sa iyang gabi. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw, anaa, sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalawat. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw nga samang ania kauban kanako. Ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nga naa kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Madampo kita. Ginoo, malipayon kami nangalamat sa iyong lawas sa dugo. O ginugod ng maluwason ta kami magdagdagday sa Balaang Birhen Maria, ang inahan sa iyong anak ug sa simbahan. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata may tungod sa hulga sa COVID-19. Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta magpanaligdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalayo kami sa imong grasya, alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit.
Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan ug kanilang mga pribadong mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalayo po usab kami kanila nga nihaagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Calungsod, San Luis Maria sa Montfort, Beata Maria Luis Jesus, Ay lumdum karong hapon wala na yung sa squad. Ang ginumanakan ninyo. Palihog iluko inyong mga ulo, abat ang pangayoon ng panalangin sa Diyos. Ang Diyos nga paagi nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Virgen, nangigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay o sa tanang gabi, malabanan ng tapamot sa Virgen, kay pinaagi kaniya na himo pagtapos sa pagdawat, sa pagbuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagapatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdalaunta og mga gasta sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. O manalangin kaniyo makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mupungsad lunta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad natong santos nga misa, mamuligitada na itong kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.